1970s, RPN started the first TV newspaper program in the country. Informative, straightforward, unbiased, and trusted for years. It remains the longest-running English newscast on Philippine television. The RPN Newswatch with RPN Newscast, Monday to Friday, here on RPN. Mga kaigsonan, maayong pagpaminaw kanatong tanan. Ananausab ang mga detalye sa atong mga balita gikan sa Metro Manila ubang bahin sa atong nasod. Apil ng mga balita gikan sa langyaw nga lapyahan og ang mga kompletong detalye sa mga impormasyon dinhi sa atong kaugalingong tugkaran nining adlaw karon nga Biyernes, katapusang adlaw sa semana sa ting trabaho, primero nga adlaw sa bulan sa Marso, tuig 2013. Una sa mga impormasyon dinhi sa atong kaugalingong tugkaran, sunod-sunod ang gilusad nga mga anti-illegal drugs operation sa mga tinugyanan sa kapulisan sa nagkadaiyang bahin dinhi sa atong syudad. Una nang gipanguluhan ni Police Inspector Joel Cabanis ang sunod-sunod nga mga anti-illegal drugs operation nga miresulta kini sa pagkasikop sa pipila ka mga suspitsado nga gitumbok nga mga nalambigit sa pagpamaligya, mga nalambigit sa paggamit sa ginadili nga drugas ang shabu. Matud pa ni Inspector Joel Cabanis nga magpadayon ng iyang ilusad nga mga operasyon batok na sa mga illegal nga kalihukan, ilabi na sa shabu dinhi sa atong dapit sa Surigao. Diyan ay usab sa mga tinugyanan sa kapulisan sa Surigao City PNP sa pagpangulo ni Police Superintendent Joseph Nuhara ang ilang close coordination tali na sa mga barangay opisyalis dinhi sa syudad. 54 ka mga kabaranggayan sa Surigao City. Sa pikas nga bahin, dili lamang ang Surigao City PNP ang milusad sa ilang mga anti-illegal drugs operation, pinalapdan kini dinhi sa nagkadaiyang mga kalungsuran sa lalawigan. Milusad usab ang PNP Provincial Command niadtong nakalabay alas 6 kapin kung kulang ang takna sa kagabiyon, Pebrero 26 tuig 2013. Kilusad sa mga tinugyanan mga elemento sa PNP Provincial Command sa pagpangulo ni Inspector Mahinay ang usa ka anti-illegal drugs operation dito sa lungsod sa Santa Monica nga may resulta sa pagkasikop sa usa ka Ronnie Pondang Fibra, 36 anyos, residente sa may barangay Mabuhay, Santa Monica ning lalawigan sa Surigao del Norte. Nakuha gikan sa posisyon sa naisgutang mga suspitsado o sa naisgutang suspitsado ang mga saksi sa shabu. Wala pa matimbang pila gayud ang gibugaton nini, samtang aduna pay uban nga mga nakumpiskar nga ebidensya nga magpamatuod sa naisgutang suspitsado nga nalambigit sa transaksyon sa illegal nga drogas. Human ang gipahigayong operasyon, gipresentar usab dayon ng naisgutang dinakpan nga suspitsado ngadto sa Santa Monica Police Station alang sa proper documentation ug ang paghanay sa kaso sa kalambigitan sa ginadili nga drogas. Sa pagpadayon sa investigasyon, gitugan usab ni Ronnie Pondang Fibra nga siya naghupot og armas. Gitugan niya nga adunay iyang armas kalibre 45 ug tua iyang gibilin sa iyang tiyo nga giila sa pangalang Jaime Fibra nga taga Abad Santos, Santa Monica, lalawigan gihapon sa Surigao del Norte. Nag-operate ang mga tinugyanan sa kapulisan aron kuhaon ng 45 kalibre nga armas. Nakuha kini og under custody sa Philippine National Police. Laing kaso ang pag-atubangon ni Ronnie Pondang Fibra sa illegal possession of firearms. Sa pikas nga bahin, adunay gikatakdang pagkapalong sa atong sugang dagitab sa Sorneco. Sa giluwatang impormasyon ni Engineer Danny G. Escalante, ang General Manager sa Sorneco, gipasabot nini nga adunay gikatakdang pagkapalong sa sugang dagitab karong umaabot adlaw nga Sabado, Marso 2, tuig 2013. Ang naisgutang brownout magsugod kini alas 6 ang takna sa buntag, mulungtad kini ngadto na sa alas 5 ang takna sa hapon. Ang apektadong mga lugar mao kining mosunod: Surigao City, tanang mga kabaranggayan nini, lungsod sa San Francisco, lungsod sa Malimono, lungsod sa Sison, og lungsod sa Taganaan.
apil ang mga kabarangayan niini. Gipasabot na Engineer Danny J. Escalante ngang naisgutang pagtakda sa naisgutang brownout og mga daw pagbuot kini sa National Grid Corporation of the Philippines NGCP. Matud pa sa NGCP, ilang himuon ang pagpangpuli sa 16 ka mga gabok nga poste. Hinungdan nga apektado ang 20 MVA substation nga napahimutang sa may barangay Luna, Surigao City. Giyawhag usab ni Engineer Danny J. Escalante nga mangandamang tanan. Iyausab gipangayo ang dispensa sa mga apektado sa naisgutang brownout, susama niining mga kakulian nga dili kabugan. Sa pagpasabot pa ni Engineer Danny J. Escalante, General Manager sa Sernico. Sa pikas nga bahi, mga impormasyon gihapon dinhi sa antong kaugalingong tugkaran. Gipadayag ni City Councilor Dudong Lansin nga sugod karong adlaw magsugod na pagbiometric ang tanang mga job order nga empleyado sa siyudad sa Surigao, ubos man sa buhatan sa mayor, ubos man sa City Council. Kini aron sigurohon gayud nga walay magbulakbol nga mga empleyado sa siyudad, ilabi na sa mga job order nga mga empleyado. Si Kagawad Dudong Lansin sa iyang giluwatang pamahayag kagahapon. Sa naking komperensya kami kumakon kung uno oras ang biometric, kung pila kabog biometric sa syudad, kung pwede ba kay naong sila na bisan mag-biometric ka, magpila malit gyapon ang nulihi. Tapos sa naging istorya kita kami kung namo doon istorya namo kuman. Si Kagawad Dudong Lansin sa iyang giluwatang pamahayag. Sa pikas nga bahin, giagni karon sa mga motorista nga moagi diha na sa karsada nga bahin atubangan sa Surigao del Norte National High School. Simentoho na ang grabing kalibaungon nga karsada. Dugay na ang kasinatian sa dili maayong karsada. Diha na sa naisgutang lugar apan hangtod sa pagkakaroon, nagpabilin gihapon kini nga wala mahatag yung aksyon sa mga tinugyanan. Gipadayag ni City Councilor Jix Bayana nga usa ka city street ang naisgutang karsada ug dayag lamang nga ang kaakuhan sa pag-repair nini pagahimuon sa atong dakbayan sa Surigao. Adunay mga gihimong lakang karon si Bayana aron tubagon ang hangyo, semento na ang libaungon nga karsada atubangan nga bahin sa Surigao del Norte National High School. Mao kana ang Surigao High. Sa pikas nga bahin, dispensa gipangayo ni Engineer Elmer Tixon ang enro sa atong dakbayan sa Surigao ni atong mga residente nga apektado matud pa sa usahay langan nga pagkolekta sa basura. Mao kini ang giluwatang pamahayag ni Tixon sa iyang pagigahinabi dinhi sa Radyo Ronda. Naglambigit usab kini sa usa ka isyu nga grabe kalangan ang pagkolekta sa basura didto sa may Tabo area sa may Barangay Washington, Surigao City. Matud pa ni Tixon nga dunay mga kahigayunan nga dili matuban ang naisgutang mga schedule gumikan usab sa mga kakulian nga dili kapugngan. Sa pikas nga bahin, katapusang detalye sa mga impormasyon gikan sa atong kaugalingong tugkaran. Gipadayag ni Kagawad Jix Bayana nga nakadawat karon ang Surigao City Council. Naglambigit kini sa memorandum gikan sa Department of Budget and Management og sa DILG nga dili gayud pwede nga pagagamiton ang 20% development fund alang na sa ipangsweldo sa mga empleyado. Si Bayana sa iyang giluwatang pamahayag. 20% development fund. Actually, may niluguan na guidelines. I think it is from DILG as well as the DBM na medyo stricto na sila kung uno'y dapatan ng 20% development fund. Okay. Si Kagawad Jose Expeditos Jix Bayana sa iyang giluwatang pamahayag. Mubalik kami humanhin
Mga higala, adunay mayong balita ang Ahensya Surigao. Wala na advance interest ang inyong iprenda sa Ahensya Surigao. Wala pa yung service charge o liquidated damages. Taas pa ang appraisal, busa sulbad na ang panginahanglan sa salapi. Nagapangita ba kamo ug manindot nga lahas o brand new nga relo sa barato nga presyo? Agtudayon sa Ahensya Surigao, Luneta Arcade at bang sa Luneta Park o Ahensya Surigao Branch, kanto sa Nicolas ug Sarvida Streets at bang sa Public Market. Ahensya Surigao, ang prendahanan nga kasaligan. Mega Ultra Sales! Ana ang tanang klase sa ligid sa sakyanan nga quality o branded tires. Ana sa kanila ang moderno nga pamaagi sa mag-vulcanize sa inyong ligid. Labi na sa low profile nga ligid. Mega Ultra Sales! Naimutang sa Dala Navarro, tapat sa Barangay Taft Hall, Ninakbayan sa Surigao. Mega Ultra Sales! Maayo og di kalidad ang pagserbisyo og barato pa. Busa ayaw kalimot, basta ligid. Mega Ultra Sales! Diyo'y duha ka magkumparing nga mason nag-istoryahay. Pre, hamis lagi ka radyaw imo tagpalitadahan na dingding. Umana siminto imo tagamit. Siyempre, pre, Pacific Espesyalista. Para palitada o puro sa dingding, sitting sa tiles o palaman sa hollow block. Di ba daw kung mahal, pre? Para tura ka radyaw, pre. Mas ubos pagani ini kaysa iba na klase na simento. Amo ba, pre? Pwede ba gamiton ng espesyalista para buho sa pundasyon, poste sa nanbim? Amo jaon ang dili pwede, pre. Pacific Super, amoy angay gamiton para sa buhos sa pundasyon, poste o beam. Aw lahi-lahi ba na daw ang gamitan sa super sa nan espesyalista, pre? Amoy initiman, pre. Ang super para sa buhos, ang espesyalista para sa finishing. So salamat ka radyaw, pre. Kuman, hibayon na gajod ko na super ang angay gamiton para sa buhos. Tapos, espesyalista sa para sa finishing. Are na ko, pre. Magpalit na ko espesyalista para ipinising sa ako bayay. Ang Pacific Espesyalista sa Non-Pacific Super na produkto sa Pacific Cement Philippines Incorporated. Mapalit sa inyong mga suking hardware dinhi sa Dakbayan ng Surigao. Pagdali, palit na! 20 minutos mga kaigsonan ang nakalabay sa alas 7 na sa buntag. Og karon sa mga impormasyon gikan sa Metro Manila ug ubang bahin sa atong nasod, dili pa klaro sa pagkakaron kung pagadakpon ba ang grupo sa mga followers sa Sultanate of Sulu sa pagpangulo sa mga kiram. Ini sa kahigayunan kung mubalik sila dinhi sa atong nasod gikan sa Malaysia. Kung atong mahinumduman, adunay mga giluwatang pamahayag sila DILG Secretary Marohan o PNP Director General Cesar Purisima o Alan Purisima. Naglambigit kini sa tinguha nga dakpon ang grupo ni Kiram gumikan sa mga basihanan nga kini sila nagmugna og kasamok didto sa may Saba og sila naghupot sa armas samtang giistudyuhan pa usab sa pagkakaroon sa Department of Justice ang pagpasaka sa kasong rebellion patok na sa Sultanate of Sulu. Nagpakita kagahapon nga adlaw sa pinakaulahing kahigayunan mga kaigsunan si Pope Benedict XVI sa mga tumutuo sa simbahang Katoliko dito sa may St. Peter's Square sa may Vatican City. Kagahapon nga adlaw mao ang pizza Pebrero 28 nga pagkanaog sa pwesto isip Santo Papa ug mangulo sa 1.2 bilyon ka mga tumutuo sa simbahang Katoliko. Si Pope Benedict XVI gisakay kini sa helicopter uman kini mibiya sa St. Peter's Square. Kapikas nga bahin mga kaigsuonan, bisan pa man aduna nay kasabutan karon ang mitumaw o kasabutan karon ang gipirmahan tali na sa Department of Social Welfare and Development og sa mga benepisaryong mga biktima sa bagyong Pablo.
Gihan ay paghihapon sa mga tinugyanan sa DSWD ang pagpasaka sa kaso ni bisan kinsang nalambigit og nagpaluyo sa pagpangatake sa budiga sa DSWD dito sa Davao City. Matud pa sa Sekretary Dinky Soliman, gihan ay nausab nila karon ang pagpadayon sa pagpangabod-abod sa mga relief goods sa mga biktima sa bagyong si Pablo. Sa pikas nga bahin, subli na usab nga mitala ang bag-ong record high sa Philippine Stock Exchange Index. Kini human nagsirado ang trading kagahapon, matud pa nga mikabat sa 6,721.45 puntos ang level sa Philippine Stock Exchange Index. Kini gumikan usab sa pagligon, matud pa sa trading ug ang pagligon sa dagan sa negosyo dinhi sa atong nasod. Ika-22 na kini nga mga kahigayunan nga nakabaton sa record high ang Philippine Stock Exchange Index. Sa pikas nga bahin, gikan sa Commission on Election, ang kumilik mga kaigsunan nagpadayag nga misaka karon ang gidaghanon sa mga violators sa gunban nga gipatuman sa atong nasod subay usab sa nagkaduol nga pagpahigayon sa piniliay sa Mayo 13. Kung atong mahinumduman, bulan kini sa Enero sa dihang gipatuman ang kumilik gunban sa tibok nasod. Sa pagkakaroon, miabot na sa 1,253 na ang mga nadakpan gumikan sa violation sa Comelec gun ban. Sa gawas sa nasod mga kahigsunan, ang impormasyon gikan sa nasod sa Iraq, moabot sa 11 ka mga tao ang patay gumikan sa car bomb nga maigo didto sa naisgutang nasod sa Iraq, partikular sa Baghdad. Mukabat usab sa 42 ka mga tao ang samdon sa naisgutang insidente. Sa pikas nga bahin, sa gawas nga nasod gihapon nga mga impormasyon, sa London, dito sa London, mga kaigsonan nga impormasyon, nagpadayag nga gitayog sa magnitude 6.9 nga linog ang nasod mga kaigsonan sa Russia. Partikular kini sa Kamchatka Peninsula. Mao kinang giluwatang pamahayag og report sa US Geological Survey. Aduna kuno giladmon ang linog 52 kilometro nga maigo sa naisgutan nga nasod. Matod po sa mga Russian authorities, walay gikatalang patay, nasamad o kadaot ba sa mga kabtangan ang pag-igo sa 6.9 magnitude nga linog. Sa balita nga paugnat sa kusog mga kaigsonan, mihimo sayang 21 ka mga puntos. Sa natag kini sa basketball, sa National Basketball Association, miambag sayang 21 ka mga puntos si Dan Salmons para nga subling pangunahan ang kadaugan mga kaigsunan sa Sacramento Kings kontra Orlando Magic sa score 125-101. Sa laing duwa mga kaigsunan, sa National Basketball Association, mi hatag usab sa ubay-ubay nga mga puntos. O sa laing duwa mga kaigsonan sa National Basketball Association, ang Piston mga higala mismo sa ilang home court, ang double-double
nga performance ni Greg Monroe. Tayang 26 ka mga puntos o 11 ka mga rebound. Aron pangunahan ang kadaugan sa Piston kontra Washington Wizard sa score noy 26-4 noy 25. Ang musunod nga detalye sa mga impormasyon nga inyong nabati o mabati atod kanato sa Rural Bank of Placer. Ang Bank of Placer mapagarbuhong mo serbisyo kaninyo sa pagpahulam sa pinakaubos nga interest ug mas dali paspas ang processing. Mupahulam sila aron ikapital sa ginagmay o dako nga negosyo o business loans. Ang collateral mahimong real estate, lupa nga residential, commercial o agricultural, chattel mortgage o mga sakyanan o makinarya. Mupahulam usab sila sa GSIS, SSS pensioners, OFW allotees o para sa salary loan, para sa individual loans, sikat loans o para sa grouping loans, barugan, agricultural loans o agrarian reform beneficiaries loans. Aduna sab sila gold savings sa pinaka makatarunganong interest. Bisitahi ang head office sa Bank of Placer, mas luag, mas haduol kaninyo karon diha atbang sa Villa Corritos Subdivision, National Highway ning Dakbayan, with telephone numbers 826-4135, 826-4100 ug 232-6529. Bank of Placer, ang mabuyawanong bangko nga may parugan. Atong maminawon mga kaigsonan ng balita sa panahon pag-asa maing buntag. Mayong buntag o karing update sa lakat sa atong panahon para karong adlaw Marso 1 tuig 2013. Ang Israelis magapadayon sa silangang bahin sa atong nasod. Ang kinatibukang bahin sa atong nasod may pagka mapanganuron lamang ug may mga isolated nga panalugdog ug ulan, ilabi na sa silangang bahin sa Kabisayan, lakip ng Caraga Region ug Davao Region. Kasarangan ngadto sa makusog ang huyop sa hangin gikan sa silangan o amihan ng silangan ang magapadayon sa amihanan og silangang bahin sa atong nasod. Ang kadagatan ini nga mga lugar kasarangan ngadto sa Baluron. Sa uban nga bahin ang hangin mahinay ngadto sa kasarangan nga magahuyop sa gihapon gikan sa amihan ng silangan ug may malinawon ngadto sa kasarangan nga kahimtang sa kadagatan. Amigo Jun Arpo nagareport sa Pag-asa Station. Buntag sa tanan. Salamat sir. Welcome. Mga kaigsonan, mao lamang kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa alas 7. Daghang salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Akong kauban sa control si Engineer Eric Makatigbak og si Nick Ebuiza. Inyong nabatang mga detalye sa atong mga balita hinikay sa lawak balitanan sa Radyo Ronda. Isip katiling banong pag-alagad alang sa katawhang Surigao. Kini si Lito Gibertas, magpasalamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw nga Biyernes kanatong tanan. In 1970, RPN started the first TV newspaper program in the country. Informative, straightforward, unbiased, and trusted for years. It remains the longest-running English newscast on Philippine television. The RPN Newswatch with RPN Newscast, Monday to Friday, here on RPN.